Hey guys, welcome back again to our Rage Vlog. So ano to, what's up guys, ha panibagong yugto ni nga to drama nga in flagrante delicto. But sa mga new listeners or newcomers, please don't forget to subscribe on our channel para updated mo ka na sa itong latest upload. And do not forget to hit the bell, yung asang bell. Hit the bell para every time na natin i-upload, imatagaan mo notification na gikan sa mga. Amo kay na ko collaboration. So, di na ako ni-upload. Okay, bago pa ako naglamos guys, you can see mo na ni ako ng... Yes, pakita dyan na to guys. Ato dyan i-display ang atong bugas. So, mo na yung color. Okay guys, mag-shoutout sa tayo. Anyway, sa mga di ganang amati niya atong pa-shoutout. You may forward the video kung asa nag-start ang atong drama nga. In flagrante delicto. So, estimated time, minimum minutes, 5 minutes. Then, maximum is 9. So, you may forward the video kung asa na nag-start ang atong drama nga in flagrante delicto. So, sa mga gusto po magpa-shoutout, just comment down below para mabasa nato na inyong mga comments pinagi sa tong pa-intro na sa mga dramas. So, magsugod na tao pa-shoutout. Again, sa mga di na mamati sa tong drama, sa to ang intro, forward the video na lang po guys. Okay, kaya basta na po yung mga tana. Oo, ganun mamati sa pa-intro ma'am. Forward na lang. Paki-forward po kung di mo ganun mamati. Si Papa. Okay, snack ni Papa Rubis ko. Okay guys, so the first commenter na atong basahon, si Sir Denim Oriendo. And gito nag-comment sa drama nga, gugma ni Mama. Anyway guys, bago ko mag-proceed, nice lang na ako i-share no. Sila Mama Darian na dinian, nangaon ni actually. Din ako, samtang nagkaon, nag-quaker ako guys, kay busog kaay ko, ang bot ng tiyan ni. Siguro ako nahilisan. Gapon ba to ko to ng laag, di ma? Grabe kinaunan ako garniwan ako kaog luto. Kanya ako gikaon guys o gipanulon na nako nata na ako giusap. Manay karon nagsakit akong tiyan. O ako nailisan. Kuan magod ka ng gahi and then log. So to, di mausap gitilo na diretso. Masugod nagsakit akong tiyan. Gaha. Kay pasinta na lang sa mga noon. So ayan sila Mama. Kabalo man sila na naghimo na pag nag-vlog na po ko. Naginunghongay na diri guys. Ayan sila mga magpapa. Ching! Say hi to me. Vlog ya. Okay. So mag-start na tayo sa ato ang pa-shoutout. Again, the first commenter na itong basahon si Sir Denim Oriendo. 35 minutes ago and gito nag-comment sa bago na tong drama nga Polisa. Anak nga naman maoning gugma ni Mama. And matud pa ni Sir Denim na thanks for today's episode. Keep safe always, Ma'am. And God bless us all. God bless us all. Feel din ako guys, wala ko nilisan. Muna nagkuha kay ragid ko karon. Hindi puro ako busog. So, the next commenter, si Bunny Channels. Bunny Channels. 1 hour ago, and gito nag-comment sa drama nga, Pamilyang Kalandrakas. So, latest upload na siya guys. And matod pa niya, pa-shoutout ko, haha, nalingaw ko aning drama ha. Makalingaw dyan ang Pamilyang Kalandrakas kay kanang napoy makuha tang pagtulunan guys, man siya mga, hindi ka na na, awayon kaayo. Awayon kaayo, magsilingan awayon. Anyway, ang ato ang speaker man, ayun na to. Wala pa, ako tong kunog mapon, try na ko si Kuidib, or chatan na lang na ako Speedib. So, kay tungod na natin cellphone guys, di na lang jud mo add to guys. Cellphone na lang jud, manang maintenance balay, kay chatan raman, o kumusta ka dira, ayaw na ba na akong gipaayo, o asa may isa may snack niya dira, papalit ko. Manang duwa, day baktas-baktas na namintin sa sulod. Okay, matod pa ni AABB, kung na lang ABCD. AABB HC6TV, 3 hours ago, and gito nag-comment sa bagong bayani nga drama. And matod pa niya, hello, no, abi ko gumana taas pang pasakalye. Ay, matod niya, hala, no, abi ko gumana taas pang pasakalye. Taas pa daw. Matod ni AABBCCDD ng Charis. Okay, the next commenter will be Chris Blanca Flor. Hi, mega love shoutout to you, Blanca Flor. 3 hours ago, and gito nag-comment sa drama nga, Tonglo ni Ophelia.
agtunglo ng Ophelia guys, lindot po na siya nga drama. So nag-start na gid guys ang paghiganti ni Lokring. So new version na siya guys karon in new name, tanan bag-o apil iyang appearance tungod sa kanang witch ba to siya na nagpuyo sa kalasangan. So witch ata na. Then iyang pangalan karon si Ophelia, di siya pwede na si Lokring gyapon kay may bawaan guys sa mga tao na mo ay nagdaog-daog niya. So mo nang nag-new kuan siya guys, new version. And karon si Ophelia na siya. So unsa kay sunod na may tabuan na guys? Mana subscribe na gid mo guys para matangan nyo ang bagong akanagan next episode ana nga drama. Okay, matod pa niya maka-inlove jud ning tingog ni Ray Arellano ba? Thanks ma'am. God bless as always. Thank you so much ma'am Grace Blanca Flor. Mega love shoutout to you. Again. Oh, this is it. Our top commenter si Ma'am Dads Vasquez. Hey ma'am. 3 years ago and gito nag-comment sa tunglo ni Ophelia. Actually, nagsunod sila ni Grace Blanca Flor the same hours 3 years ago. So, minuto lang yun lang difference. Okay, matod pa ni Ma'am Dads Vasquez. Daghang salamat Radio Vlog sa tunglo ni Ophelia. Episode 10 to episode 12. God bless us all and more power sa TYHP RMN Drama Cebu. Okay, dang salamat Ma'am Dads Vasquez. Mega love shout out sa imo. Naghang. Next commenter. Ooh. First time na ako di siya nabasa guys. Si Ma'am Dai Dimala. Again. Dai Diamla. 4 hours ago, and gito nag-comment sa drama nga, Pamilyang Kalandraka. So, first time ata siya nag-comment, first time pa na ako siya nabasa. Matod pa niya, hi po, always ako nakinig ng mga drama na ina-upload nyo. Salamat ng marami kasi natatapos ko yung work ko nang di ko na mamalayan dahil sa pakikinig ng drama. OFW from Jeddah. Mega love shoutout to you, Ma'am Daidi Amla. And amping kanunay din na sa Jeddah. Layo jud ka diri sa tong Pinas, ma'am. Sa amping jud dira kanunay. And kaon sa saktong oras kung sa may mga amo ang kuan. Pataas lang yung pasensya na gid na. So, amping lang jud dira kanunay, ma'am. And kaon sa saktong oras ay jud papas mo kay ang lawas ra jud ato. Puhunan guys, lisod na. And salamat Ma'am Daidi Amla. So, tawad na po dahil siya sa ipamatik guys. And karon pa lang na ko siya nabasa na mag-comment. Thank you so much Ma'am Daidi Amla. Okay, so the next commenter is So the next commenter, sunda po nato ni basahon tungod kay taas na atong pa-intro sa drama nga En Flagrante Delicto. So just keep on listening guys sa atong drama nga En Flagrante Delicto. Asa ang kwarta? Ni Ara. Kahumot sa kwarta. NBI! Unsa na? Entrapment? Nasakpan ka sakto. En Flagrante Delicto. RMN Drama presents Usa pa sunod ka nahitabo. Naabot ang tanod. Nasakpan siya sa akto. That the suspect was caught in flagrante delicto. En Flagrante Delicto. Krimen, modus, diskarte, atik sa mga kriminal nga ngayang masayran sa katawhan aron dili sila ang sunod nga mabiktima. Kamong mga kriminal nangita lang og mayong tempo apan dili sa tanang higayon nga makaeskapo kamo sa balaod. May panahon ra nga masakpan kamo sa akto. En Flagrante Delicto. Nagbuto-buto nga sugilanon pinagi sa panulat ug direksyon ni Sharp Rider. Nakapunting nga mga musika, Randy Susun. Nakaandam nga mga kasikas, Ricky Garing. Recording editor, Rani Budomo. Dalit kaninyo sa RMN Drama.
Mga kasama, kumusta? Apil sa dali nga atraksyon sa tao mao ang magic. Kini maong matang sa magic sa ganinyo makitaan sa downtown area ug sa mga lugar di indaghan nga mga tao. Malingaw ka sa magic, apan wa ka kabantay nga nailad ka na. Kini ang dugukan karon sa atong sugilanon nga naguluhan. Abra Kadabra! Nagisabak sa tulumanon. En flagrante. Delicto. Oh, tanawa ninyo, ha? Tanawa ninyo. Kining itlog, isudin ako sa sibot, ha? Tanawa. Abracadabra! Tanawa ninyo. Tanawa ninyo kung saan itabo sa itlog, tanawa. Tanawa. Akong kuuto ng sibot, ha? Nahimong piso ang itlog, ha? At tanginin nyo ron, kayo nyo makita ng piso nga tukbon sa nakumbitin. Ha? Kanang, huwag ka ng karton, Brad. Kanang karton. Ang suda na, maong pinagkagamay nga unggoy nga gikan sa buhol. Muna'y gitawag, Brad, o tarsier. Makita nyo ron nga magsayaw ang tarsier o gambitin. Ha? Magsayaw ng duha. Ikaw man nagsayaw, Brad. Ikaw man. Pabuksingon ako sila sa inyong atubangan. Ang tarsier o bitin, ha? Atrasi. Atrasi kabay, Brad. Atrasi kabay. Okay. Okay, music, maestro. Ako nablihan, Brad, ang tarsier o giyang guruyo ng bitin o bagkuntis lagsayaw, ha? Ay mo pamilok. Ako nablihan ang karton para mo gawas ang tarsier. Bantay, ha? Ay pamilok. Sa di pa di, kanyo sa? Sa dili pa di ay na ako ipanghatag ninyo, Brad, nga sabon. Libre ni. Ang inyong bayran, maura ang kahago. Maputi mo niya sa muna. Lula. Mahapit siya tagiri, Lula. Ay, kay asa ba tahapit, Ronnie? Dali, Lula. Matanaw ta sa magic. Bush! Kini ato, Brad. Lingaw-lingaw lang. Lingaw-lingaw lang. Di ni negosyo. Kaya, malinan ko din o dili. Doon naman ko yung sildo. Ang ako amo insect. Ang akong sildo, 2 pesos patag minuto. Kay nalingaw man ko aning akong trabaho. Akong gibiyaan ang kanhin akong trabaho sa una. Announcer ko. Artista ko sa una radyo, Brad. Artista ko. Doon ako'y 69 ka mga tingog. Hindi mo mo to. Sampol. Sampulan na mo. Paminaw. Para nis kalingaw sa tanan, ha? Diyay apo, nangutana siyang lola. Miingon ang apo. Lulu. Oh, ngano apo? Mudidi ko. Oy, apo ko, dako ka na. Ayaw na ng didi. Maun na apo ko. Ang dako, di na mo didi. Nga naman lagi si Lulu lagi. Tiguang na. Didi pa man yaya. Aha! Nasakpan ka na, Putinsyano! Nasakpan ka! Sampol na to. Sampol na to sa pagkartista, no? Salamat. Malingan ko na. Mo na bayad na ako. Wa mo ko'y bayad. Wa mo ko'y pangayong kwarta ninyo. Kanang pakpak. Sakto na lang bayad na ako. Sampol lang to, ha? O garon, ako na pag-aso ng bitin. Batay. Tin, ipagawa sa imong ulo, Tin. Ang ulo, Tin, ipagawas. Ang utin, ipagawas. Di na bastos. Ha? Oo, sabitin ang akong ipagawas. Kung nakabantay mo sabitin, doon na pa'y masking tape siyang ha? Wa pa ni naanad. Isog pa kayo ni. Mamaak pa ni siya. Apan ako, di ko pa ako tani kay tungod sa tawas tapol.
Tawas tapol. Pakito mo sa tawas tapol, Brad. Pakito na mo. Kining tawas tapol, Brad, mao ni gipangita og maayo sa mga tambalan. Kay pangunta ni batok sa nagkadayang hiluan. Uy. Dito ko si Kihor, Brad. May order ko si Kwate. Pagkuputa ko sa tasa, Brad, kalit ka na buwak ang tasa. Uy. Nahibuong ko kung ano nga, kalit ka na buwak ang tasa. Tubog sa dili, Brad. Tubog sa di. Interesant akong hilo dito. Uy. May lang kay, naluwas ako kinabuhi sa tawas tapol. Tawas tapol. Tanawa, Brad. Huwag tanawa. Ako guhaw ng tawas tapol, ha? Okay. Ako guhaw ng tawas tapol, nias kong lawas, ha? Tanawa ang bitin, Brad. Tanawa. Pa. Tanawa. Mamaak ang bitin kung wa ko'y tawas tapol. Apan kung ako ipaduol ang tawas tapol siyang lawas, Brad, tanawa, Brad, tanawa. Muatras ang sa bitin, Brad. Di siya kaharong sa tawas tapol. Ako, Brad, bisag asang lasangas tibuok kalibutan mo adto, way bisan unsa nga lang mananap mo paak na ko tong din tawas nga tapol. Kining tawas nga tapol, Brad, didto ni nakuha mga sobra sa 12 katiil. Ang kalawmon sa langob sa diwalwal. Kay gusto ko mong tabang ninyo na ako gipon ipanghatag. Ay, sa mo pamiya, ha? Ay mo pamiya diha, ha? Kay mag-magic ron og daghang kwarta. Og ako ihurot og hatag ninyo. Magic ka. Kay maghatag kog daghang kwarta. Ay, adto na ta, ay, Ronnie. Ayaw niya na, Lola. Kay mangatag na ron siya o kwarta. Gikan sa 500 matagtipak ining tawas nga tapol, pangyoon mo na ko og katunga. Pila. 250 lang matagtipak ining tawas nga tapol. Ha? Sadgek. Hatagi sila. Ada. Oh, 150 na lang. Alita og tawas tapol, Lola. Ay, wa na tayo kwarta, ay. Ha? Karon 50 na lang. 50 na lang. Katapusan na lang hangyo sa tawas tapol. Tagay sila sa gig. Lola. Palit lang ta, Lola, kay 50 pesos naman lang ang tawas tapol. Ronnie. Isan awa, Ronnie. Nagabian na noon sa ugpauli. Patintal ka man kung atong magic. Lola, nanakoy anting-anting. Ha? Anting-anting? Ayaw pa nabi, Lola. Nga doon na nakoy anting-anting nga tawas tapol. Unsa man ang gipalit ni mo, ma? Ay, sabon pang kaligo ni, oy. Magkapabata man kuno ni. Pila man na? 75. Oy, kamahal gud aning sabon na. Ambik ko no, pi. Uy, unsa gud ning sabon na, ma? Nakakita naman ko ani diha sa mga tindahan sa Magallanes. Tag-20 raman ni. Oy, basin og lahi na, oy. Kasa imong nakitaan. Diin man ni mapalita. Sa magikero. Unsay sa magikero? Ay na, kanagong kuan ka na magdaog bitin. Unsa? Ni apa ko lain na palit. Kini. Ni. Uy, bracelet. Oo. Dako kay ko hangyo ana kay Chinese gold man kuno na. Mao ni Chinese gold? Nga mura raman nigtinunaw nga sinsilyo? Diin man mo. Sa magikero laki.
Kung nakalibutin nga, ikadlukan sa mga silingan. Mao na ni gayon na, nga magdamit na ko ang tawas tapol. Mga silingan, ayaw mo kabalaga. Ako'y mudakop sa bitin. Ops! Atras mo! Atras! Kay ako'y dakop anang bitin. Ka. Takbo na ko. Keso ko na bata, oy. Siya ko na umunakop si Bitin. Oy, mabakan ka dong, oy. Ayaw kabalaga. Saling mo na ako. Kaya na-train ko sa pagdakop sa bitin. Karon, padulan na ko ang bitin. Ops! May atras-atras ang bitin sa kong pagdool. Nahadlok kini siya sa kong tawas tapol. Takpo na ako ang bitin. Ten. Diretin. Yap! Ayay! Ipa ako sa bitin. Tabang! Naunsa ka man ron nga nagpakahiro ka man og dakop sa bitin. Tadawag unsa nahitabo ni mo ron. Nagsalig manggod ko, ma. Unsa ba imong gisalikan, ha? Nganong nagpaalig-alig kag dakop atong bitin? Tungod sa tawas tapol. Oh, tawas tapol? Oo. Abi ko na nang imong giingon, be, nga tawas tapol. Niara mo. Uy, mauni ang tawas tapol. Mura raman ni og gitina og violet. Atong ihumol sa tubig, kundi pa mausab ang kolor ani. Ihug ko nis baso nga may tubig. Ma, unsa man na, ma? Mangutana kag unsa man na, ha? Ma, Unsa na? Nangapakpak ang tina. Puti nga tawas ni nga gitina lang og violet. Dili ni tawas nga tapol. ingon manggod tong magician. Nga tawas ni nga tapol. Nailad ka atong magician. Tungod sa gipatuong tawas tapol. Napaakan ka na og bitin. Mao na naitabo sa imong anak, Mrs. Mautawon, sir. Puwerting pagkailara sa tawas tapol. Di mo kadakop anak nila, sir. Oh, maglisod og dakop ana nila, Mrs. Kinanglan manggod nga na ay kaso nga ipasaka. Kung agrabyado ka, pasakay kaso. Ay, hasol man gud ang kaso. Kinahanglan na aron makatagad mi anang problema ha. Udya, nangilad ba na sila? Pila nakakatawag ilang nailad anang gipatuog at tawas tapol. Oo, mao lagi. Nangilad sila apan unsaon man nato pagprobar nga ilad na. Kamoy mangita og paagi, sir. Amo lang na ang pasidan-an. Pasidan-an na di ay. Dili na ninyo madakop. Maglisod gibig dakop ana nila kung way kaso gikan sa ilang biktima. Samar ko na sa snatcher nga among dakpon. Apan buhian na po namo kung dili mo pasaka og kaso ang biktima. Pasakaan ginanin niyo og kaso aron doon na may basihanan sa among pagdakop nila. Ay, kalisod pa di ay ana, oy. Huwag yun ay tay mahimo ang nag-ilad sa tawas tapol. Ayaw mong lakaw, ha? Ayaw mong lakaw, ha? Mag-magic ron! Mag-magic ron kwarta! Ihatag na ko ninyo tanan! Yun na pa. Kining tawas tapol... Ilad na! Ha? Kisa to'y maingon nga, nangilan! Aw kadto mga kasama ang atong sugilanon nga naguluhan. Abra, kadabra, nga gisabak sa tulumanon. En flagrante, delicto. Ulat o direksyon, Shark Rider, musika, Randy Susun, tunog ug kasikas, Ricky Garing, recording editor. Mga kasama, kumusta? Tungod sa kalisudon, nagpila ka mga Pilipina ang moingon nga kapit patalim.
ug manghantog og mga langyaw. Lakton nga pagkasulti, ilaron ang foreigner. Ang uban nangandoy nga makaminyo og foreigner aron mahawas sa kalisod. Apan pagbantay mo nining lain nga modus sa pagpangilad nga gamiton ang foreigner. Kini atong iuluhan og package scam nga gisabak sa tulumanon. En flagrante. Delicto. Day, Joji! Kaswerte ka nag-abot na din sa department store. Bitaw no, walang dama, Joanne, nga magkaabot ta. Ay, lokalisyo na ni mo, Day, oy. Bigatin ka naman kayo og porma. May sexy ka man, umigwapa og maayo. Na, laisyo ba, oy? Bitaw! Nakadagan ni mong kinumpra, Day, uy. Imo magipakyaw ang mga tinda din sa department store. Unsa gusto nimo, Day? Pamili og bisag unsa? Gusto kag blouse, pants, etc., etc. Ako'y sagot. Tinuod ka, Day. Maunay racket ni mo, Day? Nanghantog ang foreigner? Na, depende ras maila, Day, oy. Unya, dili ba minyo ka naman? Oo, pero ako naman po nga gipasabot ang akong bana-ana. Wala maayo sa no kay misuot. Kwarta man. Tudluan ti kaday, unsaon pagdiskarte og foreigner. Ala, sige, Day, P. Ngayon ani ha, makit-chat ka og foreigner. Naikakan diha nga mga social networking sites nga pwede kang ka-chat. Sagad sa mga foreigners nga ika-chat, gusto yun na og sex. Unya? Manghagad ka niyang foreigner og sex, pali-pari. Ingna nga conservative ka, unya virgin pa. Virgin pa'y ilong, ani. Ay, atiki lang gutay. Kaya kung musukot ko dayon ka og sex, bisan cyber sex lang, may possibility nga ma-turn off ang foreigner nimo. Unya, magduda siya nga prostitute ka o bayaran ka babae. O kaha, manghantukay. Maro na baya sa ng ubang foreigners. Mao ba? Oo, maong kinahanglan nga magpakyut ka aron ibigin. Unya, kung ma-inlove ng foreigner nimo, magpadaan na og dollars. At ikatiki kun og maayo. Sayo na silang mutuo sa paray nga istorya, labi na og idaran. Di ay, no? Ay, tuo lang na ako, day. Ako lang? 14 na ka-foreigners ang akong gimintain. Unsa? Joan! Kadagan ko ni Magda. Diin mong ka, anak. Ay, sa department store ni, Lito. Nada kay kwarta. Gibangtahan ko ni Joji. Basin o di nagikan, ha? Nagduda ka? Nakatuog na si Lito. Akong kuha ko na akong laptop. Sundo ko na ako ang gitulo ni Chuchi. Mag-chat ko og foreigner. Ikalima na ning foreigner nga akong na-chat. Oh! Uy, hala. Nibalik og chat ang usa ka foreigner sa lain akong account. Akong basahon na. Hi. I missed you. Miss you pa? Akong bawsan og chat. I miss you too. Kaamaw pa yan akong himo eh. Oh, wala. Usa man ning iyang gi-chat na ako. I want to... Oy, butakal ning kanua ay. Murar pag-aliwas og naong, lapong kayo pungot. Ako ganing pausan, Ping. No, I'm still a virgin. Noon sa maling tao ni Uy. Oh, Uy, alam. Unsa man ning gipadala ko nga photo? Ew! Ew, aning kanua, Uy! Iya magipadana ko ang picture sa iyang kuan. Kaluod eh. Huh. In fairness, dako. O taas.
Uy, hala, si Lito. O pagkamatog. Wa pa. Sa mga gisigihan mo atubang ang laptop. Nag-research ko. Research. Bina. Lito. Juan! Usa na yung maghihimo? Lit. Ayaw lang kasuko. Usa na? Nangwarta lang ko. Usa na warta? Nang warta ka nga nag-igat-igat ka din ni Ugchat? Lit. Usa man? Nanguyab kag pariner? Imo kong gilisan o pariner? Ha? Lito, kalma na gud una. Paminawa ko. Mauna, dong. Wa man ay Malaysia, dong. Way Malaysia. Mao lagi na. Tinuod lagi na, dong. Ang bana bitaw ni Chuchi, misugot naman lang. Total, naara man na sa computer ba? Di man na tinudun. Unig makikita ni mo ang pariner? Dili ka tinudon. Istorya ra lagi na kutob. Dong. Ilisan ka ina kung akong kuwapong bana o foreigner. Di cute, no? Pantay bitaw? Pantay ha? Nag-promise. Di daw giti ka, Elisan. Okay na. Juan. Dong, ang usaba ka foreigner, doon na ipadahan ako nga package. Nya, Ikaw, no? Naanasad ka anang dautan ni mo na una. kinsa ba ko ni dili lainan, ana? Banagod ko nimo. Mauna lagi to ba? Taambot. Magpadaw ko na siya og cellphone. Cellphone na de? Dili kay cellphone ra. Doon na pa'y ubang mga items nga iyang ipada. Wa ko malipay ha? Dako man nga package dong. Ug abi nimo matud sa iyang chat nga i-apil niya og butang sa iyang package ang kwarta nga iyang ipada. Magpada siya og $2,000. Oh. Ug ana niya i-deliver ang package sa Bureau of Customs. Na sige. Lipay man ka ana. Kuha dito. Dili pa nato makuha kay ato pa mang bayaran ang mga taxes sa Bureau of Customs. Sa? Mao ni Dong, mao ni ang email sa Bureau of Customs. Mao ni ang atong bayranan aron makuha nato ang package. Aron dili ka magduda, tawagin ni O. Attorney man na. Good morning. This is Attorney Travis. Good morning. Sa Bureau of Customs, ne? Yes, sir. Oh, unsa na Dong? Dili ba confirm nga na ang package sa Bureau of Customs? Pero kadako ba sa bayranan? Dako ra gyud. 15,679 og napagi 50 centavos. Sa dako ako dani. Dong, utangi lang una, Dong, be. Total, mabayaran naman na nato kung makuha na ang package. Ay, arang-arang taon, Dong. Kay nahuog na nato ang 15,679 and 50 centavos sa usa ka money padala. Ay, Kaluuran gihapon sa akong love, oy. Mawa ra lagi ng luod ni mo ron kung makuha na nato ang package. Dong, magtaksi na lang ta. Paingon nga to sa buhatan sa Bureau of Customs. Ala, Dong, excited na kayo ko nga makuha ang package. Ako ang kolektor sa Bureau of Customs.
Usahay ikalagad ko ninyo, ma'am. Sir. Sir, kuhaon na tayo mo ang gipadanga package Din gikan. sa Australia. Wagi na nga pangan, ma'am, nga matod mo, nagpadaog package. O, gawa sa package para nimo. Unsa man na itong nadawat na kong email, sir, nga may ipadanga package. Nakabay kopya sa email. Tanaw na to. Oo, niara sir, oo. Uy, Ngano, sir? ma'am, kining email nga imong nadawat. Dili nigikan sa Bureau of Customs. Diin madain na, sir, nga kanang email na amay nga sa inyong opisina. Kining nagpailang attorney kunuhay sa email. Dili ni na mo empleyado. Kining, ma'am, nakahatag ka na ba sa gipangayong kantidad din sa email? Oo, sir. 15,679 and 50 centavos. Why kuwang? Amo ginagihog sa usa ka money padala. Ma'am, nailad ka. Unsa, sir? Yes, ma'am, nailad ka. Tungod kay niuso karon ang gitawag og package scam. Mga Pilipina kasagaran nga mahilig og chat sa mga foreigner ang gibiktima nining maong mulos. Ug base sa among investigasyon, posibleng duha ka klase sa sindikato ang mihimo ani. Una, foreigner nga may kakonsabo nga Pilipino. Ikaduha, Pilipino apa nagpakaroon ingnon nga foreigner. Ingon ani ang modus. Ang gikachat sa Pilipina, magpatuo nga doon ay ipada nga package ug adto na ang package sa Bureau of Customs. Ug aron makuha, kinahanglan nga bayran ang tanang buluhisan sa customs. Ang buhis adto ihog kasagaran sa biktima sa usa ka money padala. Scam ni siya, ma'am. Sir, suway palihog og tawag ang number anang naa sa email sa nagpatuo nga attorney. Oo, sir. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please Di na makontak ang iyong cellphone, sir. Mao na ang kabahin sa mulos. Ug badawat na nila ang kwarta, dili na magkontak ang ilang numero. Magilisili sila og number. Ma'am, sir, nailad mo. Ikaw, sir, nabiktima ang imong asawa sa package scam. Tanawa! Unsang imong gihimo, Juan? Sir. Nangilad kag parinira pa ni ikaw hinuon ang nailad? Kalma lang, sir. Hala! Panghok-hok pag parinil! Panghok-hok pa! Mao kadto mga kasama ang atong sugilanon nga naguluhan. Package scam nagisabak sa tulumanon. En flagrante delicto. Tulak og direksyon, Shark Rider, musika, Randy Susun, tunog og kasikas, Ricky Garing, recording editor, Rani Budumo, dali kanato sa RMN Production Center, radio mo nationwide. Ay, naku guys, mao na ni nakapalit. Imbis ikaw ang mang-scam sa mga foreigner, ikaw na mo ino-scam. Sus ko guys, dako ra ba dyan na kantidad? 15,000. Asa ka ng 15,000 nga ang sahod karon sa noon kung naka Manila rate ka, makasahod ka nga na. Pero pag Yaya rate ka guys, labi na pag naka sa Manila, estimated yun ako nasa 7K. Kulang ra ang isa ka bulan. So na-jud sa duha ka bulan ka pin. Pero pag nakadaniha guys, mga 5 rata imong sahod diri. So ko 3 months na nimog tinrabaho ug usa pa kung nara ka sa probinsya, pila na nimo ka, I think mga 4 months na nimo trabahoon. Kaya syempre, lisod kayo ang pangita diri sa probinsya, guys. Huwag gani, ikaw mga na ning kamot para maka-scam o mga foreigner. Pero ikaw may nina-scam. Huwag nakasala pa dyan kasi imong palalab, no? Kaya nakay ka-chat na imbis gani imong time, hatag nimo sa imong palalab, pero imong gi-spend imong time with another guy. Pero, abo, doon, naningkamot, rumapog siya good guys, na makakwarta po na makagaya sa iyang friend,
na nakakwarta. Pero ang pamaagi sa iyang friend guys kay dili magud siya ang magpadala kun dili ang katumang foreigner ang magpadala sa iya ha. Which is dili scam. So din na jud ka mo to guys kung scam ba or dili. Like for example, siya ang magpadala nimo. Ana, pero pag mga igi siya kanang may og kwarta kay nagubaan ko ana ayo jud na scam jud na guys daghan kay ni nga na kay kabalo ka guys. Nowadays daghan kay may nga na labi na karon daghan kay mga scammer guys, mga link ayo jud na ninyo i-open kay puros na scam labi na pag namoy GCash, namoy ATM. Ayaw, dalo jud nyo i-open guys kay labi na kung kana siya imong ATM or imong GCash kanang naka-connect sa imuhang number sa imong SIM. Sus ko. Mahurot jud na matingan na kapag open mo naging zero balance. Naunta na wa man ka nagkuhag kwarta. Imo maganang gitigom-tigom tungod kay nakay gilaanan. Like for example, kasal, birthday, and whatsoever. Di pag open mo na zero balance. Tungod sa link. Manang ayaw mo pag-open sa link, guys. Delikado kay na. Daganin hitubo diri sa mua. No, GCash man po nun to. Kay may uso ATM diri Pero kung naan ako, makailak ng ka. Maski 3 mil na sakit na. Oy, kalabang 15 mil nga dako-dako. No, hindi mamabutog mga 20 mil, 50 dako na kayo ng burag da. Isa na katuig mo tirabaho. Pero 15 mil, medyo kaya pa. Pero giutang pa yun nila, guys. Muna nakasakit sa buot, no? Kaya inutang pa yun na kwarta. Saan na lang kaana nila. Pero anyway, hinay-nayan, nagod ang 15 mil, mabayaran na kasi sa 100,000, di ba? Pero nabalik na yun sila. Na sila dapat amang loko. Sila na rin naloko. Ang karma. Wala dahil nakuan guys ng karma. Nibalik din sa ila. Anyway, indot siya guys. Nakahatag siya og pagtulunan labi na sa mga scammer. So, daghan kay mga scammer guys. Di lang jud niyo i-open. Labi na sa ato mga link. Kay dinhaa jud magsugod ang tanan. Ulihira ba jud? Ulahira ba jud ang pagsisisi? Mayong kag, ngano ako pa man tong gituplog? Ngano ako pa man tong gisabay-sabayan? Karon noon sana. Pero what if na dili kay nag-open? I bet ka na nag-send mong link. Wala mo gi-open pero kay nahilabtan si mong anak. Then ay GCash ni mo unod mga 5,000. Then nahilabtan sa imong anak guys imong cellphone. Then imong anak guys kay di kabalo babata pa. Nagkore-kore. Naaputo siya sa imuhang messages og na-open ang maong account, na-open ang maong link na mga maslagpin. Unya basta tupok-tuplo ka din na ang bata. Muna yung mga cellphone, mga labi na kung dagay mga laman-laman dira. Ayaw dyan yung gi-open siyang bata. Kung pwede ay pagunita siya anak. Kay na. Isod na. May scam, no? Isod na gyud. And sa lain behind, guys, ang modos. Daghan po diri sa to ang mga Pinoy, guys, no? Kaya mga modos na matod palagi mga ilabot parikamot. Ay, sige ako galaw, guys. Sorry. Time check. Mag-alas 12 na. Noon, pagbuntag manggod guys, wadyo ko tayo mag-edit. Kay, feeling mo good na ako guys, kanang dali ra kayong oras, gusto na ko na unya ako mag-edit. Pagkatapos, unya na ako mag-edit. Hatad na nahuman ang oras. I spend so much time on TikTok, on Facebook, pero pag-edit, dapat buntag ko nag-edit. Kay, may orasong orasa jud, tulog na jud ko guys, dapat nga naghagok na ako, pero karon nagyaw-yaw pa ko din eh. So, kay, feel mo good na ako gibuhat sa hapon-hapon na. Then may nga ko hapon ako mag-edit. Pag uman sa hapon, gabi na. Kaya niya ako pag gabi na. Hantod na abot na lang alas 10. Then kay may bisita ito may sa akong igagaw. Og naabtan og alas 2, alas 11. Mo na ni karon. Katugon na ako guys. Akong na makikita ko sa akong katugon ako. Unsa mo din sa akong na katugon naman ko. Okay guys, balik na sa atong modus. Kuya po ginitong modus. Aside sa ato ang modus na kato ganing package scam. Ano siya? Package scam na dapat sila may muhatag. Ikaw pa na nihatag kay nalagay kanang fee ang package, no? So, pag package scam na gani guys, lisod na. Pag mga nagaslag fee, ayun na jud, scam na. Nya dirita guys sa ikaduha na tong sugilanon sa inflagrante delicto nga tawas tapol. Ang tawas ko no guys, tapol. Kano sa pa na naging tapol ang tawas? 'Di ba? Ang kanang tawas, bas-an ninyo maging puti lagi na, 'di ba?
Kaya ang tawas lagi ko no guys, color violet. Unya ako giliguan na nag-anyel. Ibas ana, di ba? Balik nagtawas. Kay, ang mga Pinoy mga good guys, mga oto-oto. Sorry sa mga naigo. Pero muna tinuod no. Sa mga, kung maguna ka na mga tinuhuan, sorry. Pero muna tinuod. Nya karon guys. Matod lagi, ang kaning tawas tapol, mahadlok ang bitin. Karon nipalit sila guys. Noon ni 250 tong una, karon 50 nipalit yun sila. And tungod kay may bitin sa ilaha guys, gitrayan sa bata. Kay lagi mahadlok ang bitin og nagkuan siya guys, nagpasalin. Gidool niya ang bitin o yung gikuha. Gipaak na noon siya guys. Kay matod palig niya kabalo na siya guys, na di siya paakon kay lagi kuno na siya panagang. Pero ta ka side guys, kato siya nabitin na iyang ikuan tong lalaki anad na daer ka nang gikuag ngipon or kanagina uban bitin na kanang di mamaak. Mamaak man dyan na pang masakitan, pero kato siguro nabitin kanang anad na ba, kanang gitrain. Nya kana, gikan sa libon, anad ba dayon na, mamaak jud na karon. Katong bata lagi kay abi niya jud tinuod na jud, napaak na noon jud nan guys. Moto nga aduhan ning kuan naman pud guys, nibalik ng butong maong kuan ay bitin. Iniingon na jud tong tiguwag na isa ka na ka scammer ay mugtuan na. Tungod kay kung di siya istorya guys, basin og maka kuan pa nun siya sa lain no. Og mabiktima pa ang mabiktima, labi na ka ng mga ututuon na lagi na di makapaak. Ang kanaan mananap, mamaak jud na. Noon, salig lang jud ako may rabis. Pero na jud na rabis once makapaak. Okay ra tayo mangisra nya kung mamaak. Rabis pa more. Di na tagad. Okay guys. Borong napataas na itong history. Direto ko to guys. Dagang salamat sa mga namati sa itong drama nga. And flagrante delight. So, okay. After this drama, musulat itong drama nga. Mga kalag nga bungoton. Pero og mapuho na guys. Kay running alas 12 na no. Midnight. So, di na pwede magbilar. Kila pa datang alas. Ito, naghagok na pala itong mga kauban guys. Dako ikog tingog diri. So, direto ko to guys. Dagang salamat sa mga namati na itong drama. And make sure po na nakasubscribe mo. And sa gusto magpa-shoutout, comment below para mabasa nato na nag-intro sa itong mga dramas. So, as of now, good night po guys. And God bless po.